Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong soliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat soliran. Ako si Jane, 38 anyos, minyo, may duha ka mga anak, nagpuyo sa Lapu-Lapu City, Cebu. Punto legal kining akong soliran. Kabahin kini sa akong hiaguman sa kumbana sud sa among kaminyoon. Aro inyo hisabtan, sugdon ko sa dihang gikasalmi. Ingon ini ang panghitabo. Thank you ninyong tanan. Salamat ninyo, salamat. Day, pasensya na kung mitipon una ta din sa bahay sa akong mama. Okay ra dong, uy. Huwag yung kaso na ako. Mabdos ka? Okay, mabdos na ko. Mainuon, Jane, kumauna. Jane, pag-amping ka na. Pag-ampingin lang atong anak. Okay. Kumusta naman ka, Jane? Okay naman pa. Nga nung waman mo uban ni mo ang imong bana, nga kahibaw man siyang mabdos ka. Pa? Imbes siyang ipamatuod nga sayop mi sa mong gituuan niya, mura na mahinuon nga iyang gibalugan. Pa, please. Huwag tanga na lang ng inyong kalagot ni Chris. Laning kamot ba taon siya para namo, pa? Maayo untag dili mausab. Pa? Pasensya na diha. Pero dili pa na ako kaya mo atubang sa mga ginikanan god. Tungod kay nahibaw man ko nga hantod karon. Dili gyapon sila uyon nga ako mo'y nahimo nimong bana. Chris? Sige na day. Motrabaho pa ko. Nagdali ko. Sige dong. Duha na lang kabuwan ng paubuton. Mga anak na kit ko. Asa naman is Chris? Sukad lang nga nadawat niya siya siyang bagong trabaho rin, no? Tagdukay naman kay mauli. Siro, napayot man eh. Kauban ako sa trabaho. Hello, Ron. Ay, salamat kay mitubag dayon ka. Nanawag lagi ka. Ang siyato ni mo eh. Oy, day. Naku, isulti ni mo ba? Dili gidong ta ko gusto nga manghilabot ani pero maluoy ko nimo oy kung dili di kasultihan. Ha? Ngano uy? Si Chris ba ngay mong bana? Doon na din sila Facebook account no? Ha? Naa day oy. Ang ginganlan niya kay ang kwan yang pangano kay kaning Marlon. Og ang nakaamaw pa gyud day. Nay uyab-uyab imong bana. Na pastilan lagi. Di gyud ko mahibaw kung wa ba musulti na ko ang akong amika. O buwa ko niya pakita sa naong. Unsa day? Oo. Aani na lang. Akong i-chat mo iyang username ha. Og tanawa dayon. Kay base nun niya og moingon ka nga. Nagimuhi mo lang kong istorya. Ginoo ko. Si Chris gituot ni.
Tinuod ang tagdugay na kay siyang mauli kay na di siya lain. Hayop ka, Chris! Nganong karon lang ka? Pasensya na ha. Unsa ako man ko nga nabisi mo gumis trabaho. Sa trabaho git ka ha? O sa imong babae? Babae ba, Naghimo-himo pa kag laing Facebook account nga lahi ang pangan? Ngano? Aron dili ta ka masakpan sa imong kabuang? Jane. Hayop ka! Hayop ka, Chris! Samtang ako dili makatog og pinaabot nimo, ikaw na ra di kas imong kabit na palami! Jane! Gusto na! Gusto ba? Sakit na! Hayop ka! Gusto ba? Recorded by X Thunder Gaming. Sugad lang atong itabua. Hapit na lang kada adlaw nga magsige miglalis tungod kay sige siyag pamabay. Ug human sa pila ka tuig, sukad mi maminyo, nagkaan na mo kausab si Chris. Wa ko mahibaw kung nausab ba o karon lang gyud siya magpakita sa tinuod niya nga kolor. Pila na kahigayon nga masakpan ako siya nga may lain-laing kuyog nga babae. O kada pangutanan ako niya, siya pa mao'y masuko. Unya, mabunog pagyut ko. Pero nagpabilin gihapon ko sa among kaminyoon. Tungod kay mahal na ko siya, ug milaom kong mausab ra siya. Dilisap ko gustong magdako ang among anak nga way ilhong amahan. Ilabi na kay mabdos na sab ko sa among ikaduha, ug mas nagkinahanglan ko sa iyang presensya. Unya, Ako nalay uban nimo sa pagpa-check up, Jane. asa di si Christy? Naman ko no siya importanteng lakaw. Sige te. Pangayualan ni ate ang paras diaper sa bata. Ha? Gano'n ito man ko ni ate mangayo? Basta. Ayaw ng dagang pangutana. O 1,000? Oo, Jane. 1,000 para sa diaper sa inyong anak. Dili makakinala magpalit og gatas kay breastfeed man ang bata. Ate Fernie? Mo nang dili ko gustong pauli din Kay sige magkagyaw-yaw god. Chris, natural lang nga magyaw-yaw ko kay asawa ko nimo. Pero imong magkuwang mo, imong gipakupot sa imong ATM? Ano ikaw sa imong kupot ha? Nga naman kayo mong sweldo. 1,000, Chris? Seryoso ka? Daghan na ba mo reklamo Time pa. Unsa man ang nasi mong liog? Chicken na? Hayop gyud ka! Ah! Wa pa gini ka mo undang sa imong pagpamabay, ha? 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 Diba? Hayop Husto na! ka! Husto na! Sabi di ka mahulong ha! Di ka mahulong! Ah! Chris! Daan pa ko. Wag yo'y ayo ng imong nabana. Ma! Ikihatan ng lakiha sa iyang pagpasakit ni mo. Ma! Mao yun ay angay na itong buhaton, ha? Physical and emotional abuse na nang iyang gibuhatihan ni mo, Jen. Pero ma, ako mga anak. Kaya na itong buhion ng imong mga anak, Jen. Basta, dili ka na lang mo balik atong pamilya, ha? Wa ko magtuo nga mabaday ni sangputan sa kong kaminyoon. Daghan ang hikayon nga akong gihatag ngadto ni Chris. Aron unta mag-usab siya. Pero samtang nagkadugay, nagkagrabe naman hinuon. Hangtod nga napuno nako ug dili na nako makaya ang makig-uban sa iyang poder. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, grabe yung iyang pagpasakit nako sud sa pila ka tuig. Pwede ba nako siyang ikiha og physical and emotional abuse?
Ikaduhang pangutana. Total, wa man siya klarong suporta sa iyang mga anak sukad kaniadto. Pwede ba kung mo-file og sole custody para sa mga bata? Unsa may kinahanglan? Ikatulong pangutana. Kung ipaanol na ko ang among kaminyoon, pila man say magasto o pila sab ka tuig o na maaprobahan? Ikaw pa to katapusan. Aside sa physical and emotional abuse, unsay akong pwedeng ikaso niya sa iyang pagsigig pamabay sud sa among kaminyoon. Kay gusto ko nga ligon gyud ang akong ebidensya batok niya. Unsay una na akong buhaton o asa ko maadto? O kung pailisan akong apelyado sa akong mga anak, pila may akong magasto? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran. Jane. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Karong adlaw ako moang mohatag ninyog tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Of course inigbalik sa ko ang partner nga topas gawa si Dr. Obra. Siya mo'y mohatag of course og mga tambag ug tubag sa mga suwat nga amo ang madawat nga nay mga pangutana sa punto medical. Pero di ta magduha-duha ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Naatay Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad nato ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang mga sukintig paminaw karong adlaw? Naghinaot mi nga sa matag adlaw maminaw mo kadasig, inspirasyon, no? Dili lang lingaw-lingaw ang inyuhang makuha sa ato ang programa. And a big shoutout and a big thank you sa tanan natong mga likers ug followers sa kini ang Akong Suliran official writers page. Salamat sa mga muapas ug paminaw sa YouTube or sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account kay naawahi sa radyo or wa naka-on kay naka-busy. Pero salamat kaayo sa tanan nga mga mo greet ug mo follow nako sa Elaine Tantengco Bathan nako nga Facebook account. Thank you for your greetings. Salamat kaayo ninyo. And ato ang letter sender karong adlaw si Jane. Si Jane, taga-asa man is Jane, be? Lapu-Lapu City, Cebu. Mayor Ahong Chan, thank you ninyo. And sa mga naminaw na to din sa munisipyo, si Attorney James Saison, I miss you. I hope to see you soon. Punto legal ning iyahang pangutana niya medyo sama ni di mo sa kumayo na di malas gud siguro pili no kay murang abusado maning iyahang na timingan nga kapikas mo lang yung usahay ba magmahay magminyo na no nganong ni enter pero sige lang unang pangutana ni Jane grabe gyud ang pagpasakit kuno sa iyahang bana sulod sa pila ka tuig pwede ba kuno niya siyang ikiha og physical abuse ug emotional abuse of course yes naatay balaod nga gitawag na Republic Act 9262 or Violence Against Women and Children ang pag-abuso dili ra physical verbal, emotional, psychological, economic abuse. Magdepende og unsay gibuhat sa imuhang way puangod, way batasang, way ayong bana nimo. Sa imuha, I think it's emotional, verbal, ug physical pod nga abuse. Ang atoa kinahanglan lang gyud nato gyud nga documented pod so that we can have proper proof, no? Mumena ako agyud ba nga madapatan gani mo no bahala nagdili pa mo inana ka desidido picture in town palihog or pablatter mo pakurasyon in town mo sa government hospital at least man lang you are able to document it and when you are ready kasabot gyud kay ko sa mga kababainhan nga usahay magduha-duha pa usa mo file og kaso pero at least nanganda mo when you are ready no to say no to say stop the violence stop the abuse then at least you have evidence and proof to pin down your abuser. Kaduhang pangutana, total wala man siya klarong suporta sa iyang mga anak sukad kaniadto pwede ba kung makafile og sole custody para sa mga bata unsa may kinahanglan of course pwede gyud kaayo ayaw pag duha-duha no you can file sa korte or pwede diretso agkuha ang imuhang mga bata no kay total mama man ka ang mga bata anha man gyud nimo labi na kung below 7 years old. Of course, kung above 7, pwede naman gunato sila kapili. Kaya na naman ni saktong pagpaminsar, paghuna-huna, na naman ni buot ng mga bataa, makapili ni sila, respetahan sa korte. Pero kung ato pong mapamatud-an nga dili pod makaayo, wa sa ilahang kaayuhan, no? Or it will not be beneficial para sa ilaha nga
unsay tawag nimon adto sila sa ilahang papa, then even if nipili sila, pwede gud pud nga anha gihapon nimo ang kustodiya. Pero nganong adto man sila nga gidagmalan man ka, no? Anha na nimo. Ikatulong pangutana, kung ipaanal nako akong kaminyoon, may pa girl, pila may magasto og pila sad ka katuig usa maaprobuhan. Usually I think no at least 2 years na ang annulment, and kinahanglan ta og medical psychologist or a psychologist sama ni Dr. Obra to prove no the psychological incapacity anang imuhang bana. Article 36 of the Family Code nga nag-ingon nga kung ang imuhang bana is psychologically incapacitated, kana ganing wa nimo nakita no katong uyab pa mo diha ra nakita no ang iyahang kalami ug kabatig batasan bitaway no sulod nas kaminyoon, pero naa na ta di ay to gidaladala lang niya, wa lang nimo nakita unya. Grabe gyud ang iyahang pagkabatig batasan unya, di na gyud ni mausab kana pwede gyud tang magpa-anal kay di man gyud niya kaya mabuhat ang iyahang mga obligasyon, isip bana, isip papa, isip isa ka tawo nga pamilyado. Unsa man ni mga obligasyon natos kaminyoon? Mutual love, support, fidelity. Asa may love ana og dagmalan ka. Asa may love ana no og dapatan ka, sagitan ka, singhagan ka, no? Or ipa-feel ka nga bati ka if it's not bringing out the best in you, no? Dili na love, no? So that can be a ground for annulment, no? Kay psychologically incapacitated man. Pilay magasto, magdepende kung kuha ka og pribado nga abogado, but you can also try kung mo qualify ba ka sa public attorney's office or kaning mga women's organization, no? Kay you don't have to live in misery. You deserve to be happy, Jane, no? And if the marriage is not making you happy and it's not making you whole anymore, undang girl, paanal girl, pangitag laing forever. Ikaupat og katapusang pangutana, aside sa physical and emotional abuse, unsay akong pwedeng ikaso niya sa iyahang pagsigig pambabay sud sa among kaminyoon, kay gusto ko nga lig-on gyud ang akong ebidensya batok niya. Unsa say akong buhaton ug asa ko moadto, ug kung pailisan nako akong apelyido sa akong mga anak, pila puy magasto. Aritas pagpailis sa apelyido, dili kaayo ko uyon ana, ayog apila ang imong mga bata, no, kay siya man gihapoy amahan. And that will make them whole. Ang ako focus on yourself. No, ayog wag tangis ilang pagkatao ang mga bata. Kay dili ang mga bata na isa, wa po'y labot ang ilahang apelido. Ila man ang papa, so ayaw sad sila wag tangi ana sa ilahang katungod. Kung ugaling maabot ang panahon, hala, sila'y pabuta. Ayaw ikaw magbuot para nila o kinsang apelido ang ilahang gusto dalhon. Let it stay as is. Kay di man nimo pud pwedeng mapatangtang kay minyo mo, and kay minyo mo, sulod ka minyoon sila manggi amahan, kay siya may amahan, minyo mo ilang apelido, iyang apelido gid ang angay dalhon sa mga bata. Ako no ay pahimungting mga bata kay wa ni mga sala, no? Kani siyang pambabay pwede naman na under 9262 that can strengthen your case. Or kung naagid siya kapuyo lain nga murag pud niyag asawa, skandaluso ang ilahang pagpuyo, pwede pug kakakiha og kaso nga concubinage. Makapangayo pug kag suporta, by the way, no, sa imuhang bana, spousal support og child support. Mintras minyo pa mo, obligado siyang muhatag og suporta dili lang sa mga bata, apil nimo. Kay mutual love, support and fidelity man ang obligasyon sa usa ka tao nga minyo. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.